samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Dios Amahan na mao'y tuguran sa tanang panalangin, maanaa kaninyong tanan. Sa dihang nahimong tawo si Kristo pinaagi sa balaang Birheng Maria, nagpuyo siya uban kanato isip mga tao. Magampo kita nga magpuyo unta siya din hiniining balaya o panalanginan unta niya kini pinaagi sa iyang presensya. Hinaot nga magpabilin siya dinhi uban kaninyo, ug hinaot nga iyang alimahan ang inyong gugma alang sa usag-usa. Makigambit sa inyong kalipay ug upayon niya kamo sa inyong mga kasubo. Dinasig sa iyang mga pagtulun-an ug panigingnan, paningkamutan ninyo nga kining inyong balay mahimong usa maoy una sa tanan puloy-anan sa gugma na magsangyaw sa tanan kaayo ni Kristo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Lucas, himayahon ikaw o Ginoo. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang atuan ug nagpasabot si Jesus nga daw upadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa ipadayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya uban, ipanalingan niya kini ug ipikas-pikas niya ug ihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakailas sila kaniya. Apan nahanaw siya. Naging nanay sila dili baingon ug may kalayo nga nagbilaab sa atong kasing-kasing. Sa dihang nagsulti siya nga nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magampo kita. Ginoo, duula ang imong mga alagad nga mopuyo ni ining maong balay ug nangayo sa imong panalangin. Ikaw unta ang ilang dalangpan kung anaa sila sa balay ug ilang kauban kung anaa sila sa gawas ug ang ilang pasidunggang bisita sa ilang pagbalik. Ug sa katapusan dawata sila ngadto sa puloy-anan nga imong giandam alang kanila sa balay sa imong amahan. Diin ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi nining tubig ato untang mahinumduman ang atong bunyag diha kang Kristo nga nagtubos kanato pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Amen. Tapos sulod mo. Wala na. Tarungan connection. Di ako nag-connect. Connected. Emergency ka siya. Wala pa may altar pre no? Wala pa. Kana lagi makuan pre. Oo. Kitang tanan ang mahana mo minakasalangin pagdayon sa imong ngalan. Umabot ka na ako. Sita na yung salamin. Ang kalaman sa kalalaw at syabat. Sa pinasama ng salat. Hindi ko na ito gansa. Hindi sa kalalaman. Dire ka siyang ilagsilid. Nakita niyo. Santa Maria, nagkasabihin sa ating mga makasala, karoon sa oras ng kamatayan. Santa Maria, nagkasabihin sa ating mga makasala, Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakan mo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan ikaw sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala. Karon sa oras sa among ang pulong ni Kristo uban sa tanan niyang kabahandianan. Aron ang tanan natong himuon sa pulong ug sa buhat,
atong buhaton sa ngalan sa Ginoo. Amen. Ang anak sa Dios Ginoo sa langit ug yuta nagpuyo uban kanato uban sa kalipay ug pagpasalamat sa titon kasya sa pag-ingon uban ni kami Ginoo. Ginoong Jesucristo pinaagi sa imong kinabuhi Ginoong Maria ug Jose Ginoong Santos ang kinabuhi sa kanimo uban ni